pa siya pag nag-edit. Diyan sila, pag arhin na nag-istorya naman pag-igit. What? O, pag nag-edit, diyan igit-igit naman. Experience sa igit. Experience sa imong igit. Agi ka kung tagbilaran sa kay kugbahan. Diyan. What? Sa kita man hunti sa. Ito rin, mater. Igit experience niyo. Ay, kato kita. Banta. Kasali, at may kasali. Hello everything. Liya na usab ang inyo na amigo sa social media. Muhatod na usab og laing pagkatawa ninyo pang pagod vibes kung baga. Aron ang problema og kalaay sa kinabuhi makalimtan ka rizot sa pipila ka mga gutlo. Naagi sa pagtan-aw nining video nga mo ang ginawa para ninyo akong mga amigos at mga amigos nining social media. And welcome to my YouTube channel, Jinjin Steve. And please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Jinjin Steve. Tingnan ang kampanya para updated po sa latest video na ito ang i-upload para sa mga Facebook, mga kahigalaan. So mga ka-Junjons, yung video na ito karon ang pasumpay ni sa aking video na ito ang i-upload. Kung delete na ito lang anon, enjoy watching and may God bless us. So here's the video guys, mga ka-Junjons, tan-awan ninyo. O, pa siya pag nag-edit. What? Diyan sila, pag arhin na nag-istorya naman pag-igit. O, pag nag-edit, diyan igit-igit naman. Experience sa igit, Experience sa imong igit. agi ka kung tagbilaran sa kay kugbahan. Diyan. What? Sa kita man hunti dyan. Saan ibenta ko? Kaya lagi magsimo-simo ka sa konsado sa bilaran. Kita, sa konsay makaon-kaon. Diyan. Pag uli, pato, Tanturas Valencia, aran sa kita kaunti dyan. Balin siya pa. Pagabot sa Garcia, agahong kargahong gipa. Panas ko, van. What? Alahos sa mga manas pa, ipahuna sa parking ko. Ipilitihan. Iwanan ko kay na makaigit pa lamang ko. Pagabot na CR sa public CR sa Garcia, igo rin sa kunik tungko na nang naiportahan. Ning puragwit. Ning pahoy. Abot sa nirurog. Wara, gambre, pag-ibilin sa siya. Serwa. Ang dami sa nito. Uling kagaling siya wala grip-grip. Wara, Kasi galing kay wala kuan. Wala igitin. Wara. Naigitan pag short na kawawa na uli nag-igit-igit nag-ibot. Ay, mga kagway po panangin, parang kwitis ng toy. What? Ano ba abdalo kay portahan rami sa taman. Bitaw. Di dyan mga jog pasaylo nag... Di man namin tabi. Gusto ka ni wala otro eh. Wala otro eh. Super. Ito rin mo sir. Igit experience niyo. Kita. Ay kato kita. Kasali, at may kasali. Alang dagan ng kuan. Rest like the cube. Enggak. What? Iba na gusto ko kay habang di man mo kawas. Pagsama na siya, kagabaan mag-CR. Enggak. Di man mo, nakuha ko pang ilo. Enggak. Kay, nga, kung may mga tubig. Nagpunay mo ko sa Papagdis yun lang. Pagkukuan, muna kwarta, pang ilo. Jarang. Siyala ka sa lubuta kay... Kwarta man. Meron sa pinaka, 20. Ikaw hindi pa may tapil-tapil. Ako ba ang gigabaan ng kuwan? Habang nangyari si Pabaw. Namay tabing mo. Klasik man. Kuha ka. Ang gigaba. Salarin ka, thank you. Pero Matan aramas Grace. giuli mo. Tatapuan. Kuha ka tubig. Na may tubig na splash. Kuha na magod na. Marsa, taglog. Marsa naman. Tatapuan ko. Bigyan ko sila yung kuwan ko itong may pagiluhay. Karong paita, padugkadug ka ng ate ni Miss Casal, ibig kay pictorials na mo yung mag-iapas, pag-ingan pag family and friends. Kay, pamilya, manamot nung laki. Kana na picture na lagi, matinggit. Wa man dyan ka pa picture kay ningin, masablo ni. Ano ni, binili. Dahil na po
siyo na. Kaduha na po si kaya una ito mas bikyo. At ay kaduha mo ito pictorial sa ni pata ba ni sa Google. Luksot na. Ha? Pag ikaduha bito na kay pictorials na mas kasal. Daga ko kapicturon ko gapagwapa ko puro daan kay pictorials nagsitirig. Ano lagi kani luksot na. Ara na po namang dali-dali. Tinbajihan ni gid pangutan ko hani bray mo gipangeun kay pista man tos baklayon pagkagahapon panglamoy buti ko baw dito. Baklayon kay pista man tos baklayon pagkagahapon sa pagkaugma mo to kasal. Mao to kay ibang lamoy ra magkubaw. Dagami tos katitral. Namay siyar sa gawas. Sige jemig Wala siling-siling. siguro usapan ko ba? Lagi pang lamoy ra. Siling-siling ni Madu kay gigrasyan pagkas kinumpiha di sa kasiyar nga wa gati tao kay dati ka dagan magli. Ingon na. Kay kamay ra ka people. Daan itong panuhot. Lago mo naman. Sige pa baka. Dari gila. Tidan mo kay igit ako sa ito. Tuhoy na rin. Ito na. Nagubo na git. Ito na. Kanan go, nagkalujan na, luspara na. Nalipstick sa amin, nagbalik na may. Ingo na mag-amang tiyo. Dis aba din mo gikan nga. Bis ka nagpicture na. Kamura jiwa maapil. Kamera ka jiwa maapil pictorial. Kay pag humandol niya na, mao pa si pagsuod na mo. Tinanawa na lang mystery kay mauwang bukong mayag. Nagigit. Ingo na laman may nga. Kananay, tagdiraman mag-selfie ra lang may undas reception. Ingo na ako kay, uy, basta ang pakawawang ilang nag-igit. Mapagaling ka, uy, nag-igit naman. Ay, kasigit. Mauna, kay og mamista. Alam mo ilang mo doon. Oh, di alam dyan ang kubaw. Kaya nakaangin. Medyo ganito kay igit, raguban din niya magsukag kubaw, di ba? Kuba. Oo. Ipagpuk ka gari kay kubaw na rin yung bagon. Kaya kita mag-mention og nga, pero ato na ang uduan. Hindi nga naman, pukpas na gano'n, lagpot, lagi kubaw. Palagpalang ang ubos, pakilit, igit. Kaya kitang lamoy raman, di na, but istorya na adyan taong manglamoy ra kubaw, karapit ang superkas ka exciting na mukhaan, nga rat katasan ni mo, so adyan ka, no ka nang ikumukhaan, no bro ka, kananan, dyan ikatulong ka, no yung murag lamiin pang, lamunon na pilag-plato. Nga na ba, ka na bang murag adyan, ara ka excited ka, mukha mo nang panglamdyan na raman. Kaya murag dugay, nagkasod ka na kakaog kubaw. Nga na ba, murag adyan ka na. Nahango. Oo, hangon ka. Mauna. Ay, dito rin baklayon nito, pangiltos baklayon na. Kay, excited lagi, kasalog, madi at tumingtog, kaya rin daw namin. So, kaya pagkabot ko nagkapista man di ay. Labi di makainom og cook. Dito rin pag inamang tubig, kung may buka ang kubaw. Ah, diretso po to, hanutoy po to. Ano ito, pag inakunot ito. Lugwag mga hani-hani. Ito yun. Lagi kita tadag na bay tao, nag-atangkos po kay uwaw ka, julig na yung musulay, di ba sa public na siya kay kay musulay, ang at nga nito, was, grabe ko sa galag-galag. Mura lagi. Di ba? Grabe. Ako, kalo yung sinuwa, mapasap ko kumaingan na. Lagi mo. Kaihiin ako sa sanyal. Parang pinuwa, makaigit, ihi na. Maura lahat. Lahat na ba dyan makaigit ka sa ulahan kay Pag makaigit ko kayo diha naman. Kaga kay kuha ng katikada na kalabay sa eskwelahan. Graduan mo ko na ito nakaigit ko. Nakatuman ko dyan, nagdamguman ko. Parang kami ang ihi-ihi, dahil sige glitchons ma'am. Tinga naman ko kayo nag-alirong na mga class nito, mata na nga. Ida naman mga trako. Yun o. Ingan, mas mapasagdi naman ninyo, kaya alimungawan pa na. Hindi yun ako natingan, totoo na magansayal. Ihi, nanay ko, kay Arlamia, magaglagoy, kontis mo ko nag-ihi. Kasi kinangad naman di ay. Kaya mo ko sa una, kay kanang inigrisis, malapian mo ko kawa. Kaya makatuong na ko. Haguan ako. Kaihi, bitaw na. Impas, bahaga mong ko. Itala, pagka sa dito nakaigit mo, dira. Pagdugay, kayo kagianod sa imong ihi. Api! Api, dyan maano? Grabe. Tiglo mo tabang among classroom. Okay na to, kaya di man baho. Igit matago, itagan, suka ka, kipi-kipi ka. Nora to, agi mo na, huwag pagka nakaigit na, nakaigit. Ade, naraman itokan. Hilang naraman kaya rong kayo masagpan. Kadaghan, lagi ko na. Lagi makatagod, kadaghan man. Naproni, kita. Pagkulay na gagantos nila ng bas. Di ka ba? Itos, bigabas! Medyo kayo, kagapig ng driver ito, kayo ka pasagod. Na kanang migabasa pa dira jud kalimot sa diri na kay gabom nga sanina ang bagong pinag shopping panis Victoria. What? Asa mo katapad dito ba? Basta kay yari di ko nga. Duy bata bata di ko nga mga sitinta na siguro ilan na di ko nga. Kasi kay grabe to
nakakuha na po. Kaya kasi bitong mga uwang muna. Sa kaya po klaro mga anak nila, kaya po nila igupanan ba pagbiyahe. Ipasakay raman nila. Kaya mo raman ito, ug tingis na tingkaw na marang itong taga-tagaan. Kaya nanaot naman siya, kung ikit na magpitana. Wala. Kadyo gani kaya gamang tapan, gamang ito ang lawas. Di siya na plane. Nang ikit na lagay nga na. Ang una lang may ikit, bira-bira naman, takan na ay! Para! Kadyo ka nagsapat ko, kita na lagay kita. Ingo naman. Madugan ni kay agamang katapad nga laki pud ako kadto lawas na nakabantay di isa gawira ka baga gibira. Ang kita ba bira? Kay dugay mo pud naghunang ang bus driver. Kay mo pud abi mo pud wala kay kasad mo pud tugtog. Dam sa kahunang na sa pagko tra pagtiguang iyon sa. Da ara sa nang stress ha. Kay amo mang tapad. Ya pagkasunod pa ni. Nawag na mi. Mag-ilis na mi. Mag-ilis na mi kay di ba ug sa kay kag bus mo balhit pa mas barge. Ilis na. Huling-huling na mi ka. Pau ka manganso. Ate pagkapagli panahos. Tiguang kay arang basa magkasunis ning isira pa. Kami nang uli abot buhol lagi gwa ilis. Baho kami anso kape kay wa mi ilis. Mo tiguang. Basta mag-pre lagi pag abot mo sa bayan minghoy lagi mingho kay mo say mag-okay shopping Miss Divisoria. Ana jag grabe mga puting sila nga brown kay aglama sa ihi. Grabe ihi ni jara mga brown na kulor. Most unforgettable experience lagi sa Gabas. Pag naupas alis siya, nabuharang ato. Mabal. Pati ko ka mga habal-habal. Halbaro day. Grabe lahi ang baho ni kuhan. Ano sa tiguang ko? Oo, lagi may gajo. Sayang nga lagi mo mga sanina. Pagkakita ba itong tikuwangan yan? Kuhan si Janing naog si Jadaris kananay diti. Pag sakay na mag-barge papulo na si Daddy turo das liti taman. Ja, sadya putos mga anak no. Kay ilang mapunggita sakay nga di amo ang una. Naman ko ni anak gitagpo ra pud gitagpo ra hinung si Ja pero dapat dadyo to ning hatod man. Mabitali sa dyan ng kuhan. Sakay sa long distance bitaw. Ug wala gikit diri tong laki pud nga among kami diri laki diri sa mujo. Ja kato si Ja. Daplin dahil ito siya. Daplin. Daplin lang po. Pero wala gikit diri lagi. Patay na lagi ganing ikid na pitana. Naghinay naman ay kingon ambak. Sige dagan. Tingala siya. Ano ang magkasama ka na mangkol por buti. Ingon na magkadto buti kay kawiran pagabasa. Kay dakoon pa sa tiguang ha. Habol. Pero sige, Rani gitawang papa. Wala gyud ka na banggi ako ano. Maso kayo bang ipakahan mo ito? Alzheimer's na sila. Oh, initik ka na daghay mo hatag ni siya. Sa way, may kuhan ni siya, may tagbo. Dahil ni tagbo. Dito nas dito la to bazag biyahe isang adlaw ba na. Ja. Kanang ug diting kaon ang mga pasahero mahatag og pagkaon sa daan ng ruta sugod sa imong baon. Kaya kita buwan kay kita baon ng ramad kay. Papa. Arang oo, dalagi na kaingon lagi warang laog ko pud mga anak ka. Hindi ko na siya gihatod sa bus. Oh, kita sakay ra. Sa okay ra tatong okay pa dali dito na may nakabantes nagbiyahe na nga naada dai sakit. Alzheimer's ba? So arang paita ka duluoy ka atong mga ginikan lugar nga pasabtan dagto ko naka-realize nga kini day atong ginikanan ug matiguang na nanginahanglan ko na sa pagtrato ug maadto jud kay mura na ko na sa balik pagkabata aligahon na. Moralism. Moralism jud dito ko naka-realize grabe mga anak ka mag wa sila pagbati mura mag kas ni. Dagan ba siya nga na? Kuno ay ning ikintuwa na. Ug oras na sa pag-shout out sa ato ang mga avid supporters na to sa ato ang Junjun's TV, mga amigos sa Manilas. So, mega shout out kay Jumel Manatag. Enjoy collab with mga itsaan. Keep safe. Okay, din salamat. Another mega shout out kay Just Back Moto Vlog. Inja talaban na lami na kaayo pare saging sa padinong ag. Oh yes. Another mega shout out kay Salvador Corsino. Inja wow arang kanais diha sir lami arama anak kilawon anang bagong sir hey amping makanunay God bless. Okay, rin salamat. Another shout out mega shout out kay Merry Christmas Amboy. Inja God bless sa inyong tanan. Thank you. Mega shout out kay Teacher Sabina. Inja hagit lagi og way tapan. Another mega shout out kay Clara Climaco. Inja hi John, naanapod ko gatan-aw nimo my friend. Yes, salamat my friend.
Another mega shout out kay Lady Jules. Daghang salamat sa pag-shout out nako. God bless. Okay, thank you po. Mega shout out kay Net Ikalia. Ingay sa wow. Thank you. Mega shout out kay Emilia Llamazares. Sa apil ko kamo ote mo dyan sa TV. Murang kag bata. Shout out ko. Bye. Tagaloon. Bohol ko. Okay, mega shout out kay Emilia Llamazares from Loon, Bohol. Mega shout out kay Amelita Abanes. Oh yes, mega shout out kay Amelita Abanes. Mega shout out kay Ning Largo Luta. Jahala ka nice. Oh yes, thank you so much. Mega shout out kay Hernan Conyado. Because buyer asking to take picture of your current production. Okay, thank you so much. Mega shout out kay Edgar Abella. He's like, makahimuot salamat dun kay nakauli kang way samad kaliwat rabana ni daguhoy si Toreme ang imong binuangan. Manigbas na way dagang istoryahe pero imong baligya kaag 1,000 unsa ang wati 500 sus dakong gubot. May pagbuwad nga paut-pot kay dakog kalipay ni Florame ana. Okay, thank you. Mega mag-shout out kay OG Valenzuela. Ing anak dyan sa una ba? Yes. So, muna to guys. Salamat sa kanunay nga pagsuporta sa atong channel. And goodbye and God bless.